Dili suspensuhon sa Department of Education ang magtutudlo nga giingong nangulata og bata samtang wala pay ebidensya nga magpamatuod nga gikulata niya ang iyang tinun-an. Ang DepEd Carcar City Division mopahigayon og investigasyon aron masuta kung tinuod bang gikulata sa magtutudlo ang usa ka grade 6 student sulod sa classroom sa Liburon Elementary School. Gingong gihapak sa magtutudlo ang ulo sa bata gamit ang libro. Gisumbag ang buko-buko niini og gikusi human makakuha og score nga 10 out of 50 items sa exam ni adtong Miyerkules. Mato ni Dr. Gregorio Cyrus L. Horde, ang superintendent sa DepEd Carcar, nga miabot na sa iyang buhatan ang maong kaso ug makigtagbo siya sa magtutudlo sa ipahigayong investigasyon. Giklaro hinuon ni L. Horde nga ginadili sa mga tunghaan ang paggamit og corporal punishment sa pagdisiplina sa mga estudyante. Kung mapamatud-an nga gikulata ang bata, masilutan ang magtutudlo sa DepEd.